9 classroom sir ang affected. 200 kapin nga mga bata ang affected from kinder to grade 3 ang affected sir ang kung ano nga mga classroom ang gamit. So 9 classroom, 2 ka building, and ang cause ani sir is faulty wiring. Ang first classroom jud established 1933, dugay-dugay na gyud siya nga building, so siguro ang short circuit siguro nagka-answer niya. Dali ra kung kaya siya hingkatap tungod sa karaan nga building. Unsay na diha sa building, ma'am? So ang building na ay signage na mo, TV, kana electric fans, pero that time di-check jud sa among DRR kay wala man mi klase kay in-service training. So nag-inspect jud ang DRR before sa weekend na all the appliances are unplugged jud. Ang plan A na mo sir is i-modular usa niya as advised po sa DepEd is i-modular usa ang mga affected nga mga classes and then once na ang mga temporary learning center so at that time siguro mabalik ang klase. Nag-request na ba mo, ma'am, nga before na hitabo Yes, ning sir. sunog nga magbag o building or additional? Before pa sir, naana ni siya kan gi-soil test na gani siya. Nya tungod mo wag hing atras ang contractor tungod sa dan nya ang ilang equipment dili makasulod. So mao na siya reason nga na hinder usa ang construction. Ang usa ka building sir, kinder o grade 1. Then ang additional na mo among additional nga kinder nahimong duha ka classrooms, duha ka klase. So naa siya sa usa ka building ko. So ang office nimo napin? Akong officer na apin ko na siya. Asa man ani ka to? Ang first room sa second building. Imong office. Yes, So ang kani dire sa dool lang sa gate, Kinder o grade 1. kinder to grade 1. Asa man ang grade 2, grade 3? Ang grade 2 second na. Kato sa babaw. Okay. So tulo ka building.